Sa kaalam ni Solomon or wisdom of King Solomon, iyang gi-analyze na kining mga daotang mga tao sayop. Sa inyong paminaw, sakto ba ang analysis ni King Solomon nga ang daotang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto siya o sayop? Ang daotan bang mga tao sayop ang ilang panghuna-huna? Sakto ba si King Solomon o sayop? Mura man sad mo daotan, di man sad mo mutingog. Ingna lang kung sakto o dili. Pananglitan, ang daotang tao moingon kuralagin ng imong yuta haron dili makasud ang mga kawatan. No, kay kana mga daotang tao, mga daw mangina. Kuralagin na nya og musod gani patya kay imo nang katungod, private domain na di ka mapriso ana. Saman sakto siya dili nya butangi ginag CCTV aron nga mamonitor nimo kay kun kanang imong silingan diha moy musaka nya di nimo masakpan, at least ma-review nimo sa CCTV nya makiha dayon na nimo kay ang pruiba ana kanang record diha sa CCTV di na malalis. Sige, sakto siya o sayo? Ang mga daotang tao moingon gina pagtigom yung armas kanang ligon nga mga armas aron kung naagi mo binuang nimo gubata aron nga mailag yung katag, ayaw padaog, pakigpatay gyud. Bisan pag guba pang tibuok nimong mga buildings diha sa imong syudad o sa imong nasod, pakigubat yun hangtod mamatay kay ato ng katungod. Saman, sakto o sayo? Niya ang buotang tao moingon ra pagpakamatay lang, ayaw lang yun pagsukol, tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Saman, sakto na o dili? Kung naay mukawat sa imong butang, ayaw na lang nagbawiya. Pun-i hinoon, pun-i hatag. Niyag na hindi mo bayad sa utang, ayaw paningil, dugangi hinoon. Ana, mansaman, sakto ng mga hunahuna sa kuduhay, mga matarong o dili? Niya musunod mo sa matarong o musunod mo sa daotan? Mga daotan. Ang matarong moingon sige gyud palit og slot hangtod mahuman ang project sa simbahan, hutda ginagpalit ang slots. Ang mga daotan sa ayaw sa doy, sobra na sad na butangi sad para sa imong kaugalingon, unaha gyud kaugalingon kay kanag na kay sobra ala ipalit, ug wa kay sobra uy unsa binuang na unahon na nimong simbahan. Ana bihay may inyong sundo na. Guban ang imong balay kay nakaali na sa daan. Moingon man ang mga matarong, guban ang imong balay kanang imong tindahan, guban na. Abis ang kanang imong balay nga nakaali sa kumbinto. Guban na. Ana. Niya moingon sa mga daotan, ha? Nayabag ka diha, may magsilay gahimo ana. Imo guna. Imo gunang katungod, nganong imo nang gubon. Panginabuhi guna nimo. Nganong imo man ang usbon. Oh, anak, hay may inyong sundo na. Na, kaduko-duko na. Unsaon man nato pag-ila nga ang atong desisyon bunga sa panghuna-huna sa taong daotan o kaha bunga sa panghuna-huna sa taong matarong. Unsaon man ang taong daotan maghimog desisyon nga makaayo ra gyud sa iyang kaugalingon. Mao nay daotan. Bisag magsige pa nagsimba, unya ang iyang pagsimba para sa iyang kaugalingon lamang. Aron di ko masakit, aron dili ni magsigig sakit akong tuhod, aron tagaan kog kaayuhan, aron ang akong mga anak mulampos, aron ang akong balay dili magubas bagyo, aron di ko maigo ani mga sakit nga mananakod,
aron protektahan ko kanunay, sige gani kang anak, dautan ka. Oh. Apan ko ng imong paghimos mga desisyon para sa kaayuhan sa imong isig katao, magbuhat kag maayo, magsigi kag simba para makatabang ka sa imong isig katao nga way simba-simba, imong dadon sila dinhis, imong hunahunag kasing-kasing, nya imo silang higugmaon, unya imong ipaambit ngadtos mga tao unsay imong nakuha dinhi simbahan, labi na gyud kana mga sugo sa Ginoo, imo nang bansayon kanang gitawag natog pagsangyaw sa ebanghelyo sa buhat ug sa pulong, kana maunay desisyon nga matarong. Isa dautan din na pader ug mo eskwela akong mga anak. O di man dautan, pero unsa may tumo nga imong gipa-eskwela aron makatrabaho, makakwarta ug mahaw-a sa kalisod. Unya, nagingon man ang ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Nganong muhaw-as man kadiha, nga bulahan man ang mga kabos. Nganong maglikay man kas kakabos, nganong ang sentro sa imong paningkamot para man mawagtang ang imong kakabos. Wa na ka mahaom sa ebanghelyo. Nindot ang tanang maingon ka, paeskwelahon ginin akong maayo akong mga anak, aron mas mosamot siyag higugmas mga kabos ug sa kakabos, kay mauni ang gustos Ginoo. Kana mo ni sakto. Mo trabaho maayo imong anak aron iyang ipaambit ang iyang sweldo ngadtos mga kabos. Di ba? Nilingay mong tupad. Naganahan ka na. Nga, uban wa gyud manglingi. Sa kawa say ayo ana pa dir, oy, kuan sa taoy, ana no. Di na maoy una-una as Ginoo. Mo na si Kristo, ingon siya, nakailag yun mo nako. Unsa may nailhas mga tao niya, ang iyang qualification, wa gyud mo haom sa usa ka Mesiyas, sa usa ka manluluwas. Una, matod pa nila ang Mesiyas dili ta kahibaw diin gikan, pero si Kristo nahibaw-an nila nga taga Nazaret, anak ni Jose ug ni Maria nga mga perting pobriha. Manluluwas ka na niya, gibana-bana sa mga propeta nga ang Mesiyas adto matao sa Judea tungod kay sakop siya sa banay ni Hari David. Niya si Jesus nailhan nga didto sa Galilea. Nya, nihaom ka na. Ana. Muna ingon si Jesus, kailagi na mo, diin ko gikan. Pasabot ni Jesus di ay, ang Ginoo, ang manluluwas, bisan asa na Asya. Ang problema lang, og dili takamaong mo recognize sa iyang presensya. Bisan dihas imong CR, bisan dihas imong higdaanan, bisan diha sa labing buangon nimong silingan, naa diha ang manluluwas. O kamao lang yung kang mo recognize sa iyang presensya. Diyon saon man pag-recognize nimo sa Ginoo diha sa imong higdaanan. Diba mo? Kaya kita rabab, ighigda, gusto yung makatug. Nyag dili gani makatug, mag-alindasay. Ginoo, pakatulga in taon ko. Ginoo, pakatulga in taon. Ana. Nyag di gani katug, Ginoo, nganong imong kong kitagaag insomnia. Tagaan pag insomnia. Siya rin ito hinungdan nag-insomnia. Kaya sige gunahunaan ng mga kwarta, mga utang, mga unsa pa na diha, mga problema. Inighigda, unsa man, imahe na sa kamatayon. Mahinumdom unta kang ang Ginoo higda sa iyang lubnganan. Nga kitang tanan mo higda gyud sa atong lubnganan. Nga duna gid tay katapusan. Unya ayaw nagkabalaka sa mga butang sa kalibutan inighigda nimo. Kay wa nay siguro makamata pa ka.
Bitaw. Ayaw na baunas imong higdaanan ang imong problema. At tubangan na lang sa niya na kung makamata pa ka. Pasalamat sa Ginoo nga nahuman ang imong adlaw nya ing na dayon Ginoo ihatag ang kalinaw sa imong sulugoon nga mopahulay na. Ana. Nya wa na ka. Inigkalimot na nimo. Wa na. Ginoo na nagbuot nimo. Kisa pa may gabuot nimo muhangos pa ba ka, mulihok pa ba ng imong atay, mulihok pa ba ng imong kasing-kasing, mulihok pa ba ng imong dugo, mulihok pa ba ng imong baga. Wa na kay kalibutan. Your world is now silent. Wa na kay kalibutan. Ang Ginoo na'y naghandle nimo. Unang ang among prayer nagitudlo namong mga pare, mausad ta na inyo. Kanang prayer ni Simeon, Lord, let your servant go in peace or rest in peace. Into your hands, Lord, I commend my spirit. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Pwede sa inon, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kaugalingon. Amen. Tuong din ka, huwag tang ng imong insomnia. Lagi. Ako, inighigda na ko, layo ra gyud kayo ng 3 ka minutos, hagok na ko. Pero maghuna-huna, gani ko, kanus mahalin ang slot, kanus kanin mahalin. Sus, mahurot baka ni, hapit na rabang pista. Hapit na rabang pista. Uy, ang katong akong gisugo, natuman baka to. Muabot talaga adlaw, di ko katong. Bitaw. Kanang malimot ko ba, pag-surrender sa Ginoo sa tanan, na kana din akong paghigda, katapusan na di na sa tanan. Ngawa na di ay ko'y angay pang huna-hunaon, I surrender everything. That is the symbol of death, ang atong paghigda. Death. Muna akong gitawag og actual practice og patay-patay. Higilingay mong tupad. Ing na mao ni solusyon sa insomnia. Ing na ba? Ing na mao ra ni solusyon. Na may uban ingon inom og milk before ka mo matog. Sa patong uban daghang kay na mga kuan pag meditation uban pa di oy huna-hunaa surrenders Ginoo ang tanan. All everything, mind, heart, tanan kay mamatay nako. Nya inigbangon nimo kabuntag mura sa kag nabanhaw. Yes, resurrection. Nya kita din kasi imong bana nga porting hubugang. Ay nakamata pangyaw ang dako dayon. Kita sa kasi imong anak wap amatog sige pagduwa sa computer ikaw wap agyud mamatay ning akong anak da. Pasabot wap makatog ba. Ana. Lingaw ra sad ka. Atubang na sad ka. Lord, salamat sa bag-ong kabuntagon. Tagay ko sa imong kaalam aron ka mao kong muhandol aning mga butang o mga tao na imong gipiyal nako. Mumisa na sad koron Lord, mubaligya na sad kog slat, ambot do na pabakay mo tuo ani akong pagbaligya. Nya moingon dayong Ginoo, sige lang gyud kay kanang mutuo mamatay o di ay kanang mawa ng ilang mga kabalaka. Ang dili mutuo mga dautan na sila. Na padayon kog baligya sa salat karon kay buhi pamangko. Ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 15,217 slots na apay 44,783 slots nga available, 500 pesos per slot. Nagsige mong tan-aw sa atong kumbinto. Sa inyong tan-aw, nag-anam og kabati o nag-anam kanindot? Kana, hutda na ninyo palit na pa 44,783 nindot sa kay atong bayranan. Pero believe ko sa atong mga contractors kay igo ra gyud silang mupada og bill nya wa na gyoy paluap, maghuwat ra gyud silang bayaran. Pero mo padungog-dungog lang ang pipilano, pero kita sa ning kamot lang sa tagsigig hatag nya kutob sa naa na natay ato hatag na sadta. I believe kay ko na itong mga contractor sinauton tandugay pa ni sila mga matay.
Nya sa ato sang special slot kaning atong Divine Cleansing, Healing and Strength DCHS na nasa tayhalin nga niabot nag 6,965 napay 23,033 slots nga available. Tag 200 ra ni per slot. Sus nindota ang tag inig karong Domingo mahimo na ning 10,000 ang atong halin, no? Kay sus dako-dako para banida, pero di lang kita maproblema kay inighigda na to. End of the world naman sa na siya. Nya naasad tay 22 slot challenge ani nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 130 ka challenge. So di ba? Atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Naot unta madawat ninyo ang tinuod gyud nga pahulay niya nga to sang DSAP kaning investment slot napun-an na sag usa nahimo ng 183 ka DSAP kaning tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Ato sang pakpakan gyapon ang atong mga namalit ani. Sige lang gitag buhat unsay mahimo karong adlaw niya kun duna nay ending pasabot mamatay na kurong adlaw iya na nas Ginoo, di ba? Wa mangita kahibaw pero gahapon diha dapit Mandawi gadagan mi padung adto mga hapit alas 6 na pasado. Sus duha ka tawo naghigda sa yuta murag wa na maginhawa, nagsabong ang motor. Ang babae si Edgar murag patay naman na pader kay wa pa man ginidool mga tao gipapalayo man dayon saka nang naan flyover diha. Ang laki sa dito gatighaya gaana, ang babae gaana ri gaana. Lagsik ito sila glawas, kusog kay sila ni padagas ilang motor kay gadali tingali nga nagsabong. Karon iniguli ninyo way siguro maghigda na mo anang daan nga buutan kay ignaw. Di na gyud maglihok babuutan kayo. Wa gi insomnia. Pero wa na say kalibutan. Mo na ingon ana rata kadali. Pero kinsa may manalipod nato para madugay ta ang Ginoo. Kanus-a man ang Ginoo manalipod nato kun mahimo natang mahinulsulon ug mapaubsanon. Matod pastubag nato sa Salmo, ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Kana bang atong pagkasigi yung ka-attach aning mga butang sa kalibutan nga murag mao'y atong gitan-aw nga makaluwas nato. Sayop na, dautan na nga huna-huna. Kinsa may makaluwas nato? Si Jesus. Unsaon ta niya pagluwas? Pinaagis pagtudlo nato unsaon pagpuyo ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo sa gugma, ang ebanghelyo sa paghigugmaay, pagpinasayloay, pag-alagaray ug ang pag-antos alang sa kaayuhan sa katilingban, dili pagguba ug pagpatay sa katilingban. Katubit ang ato makinaraang mga buhat, daghan kay ato nga full of wisdom. Karon gisapawan na nis mga scientific ug sa mga modernong pamaagi. Muna karong pista pohon, unang Sabado sa atong nobinaryo sa una nag-Christian disco man ta ato, karon ato na nang giingon baili sa tibuok parokya. Magbaili ta kay kinaraan ba niya ang atong role, ang mga dalaga tabunan gining dughan, tabunan ang pusod, tabunan ang legs. Di ka kaso diha og wa na nimo tabuni. Kay karon anas mga diskuhan, giablihan ang dughan, gitungtungan na lagamay kaayo. Ang pusod porting kitaa, ang pari nagpanilap na punan pagiskigol nga gisamaran pagidiri ang short nga porting mubua, malipong ng pari og tan-aw. Tabuni na ninyo, tabuni. Nya mo apil mo sa atong baile. Ana no? Ang ato sang sayaw wa sad nang kidlap-kidlap nga suga nga murag hapit di maklaro kinsa ning mga yawaang nanayaw. Siga ang suga,
nangita patarog mga Petromax, naabaroy mga Petromax atong gamiton. Ibalik natong kinaraan. Nya ang mga laki sad di nato pasudlon nga nag-short lang, nagbadoy kaayo, kanag yung formal o chinilas okay ra pero formal. Ana unya di sad ka pwedeng musayaw sa babae nga wa kay ihalad nga kwarta. Pasabot di tika yano-yanohon og hikap-hikap muhatag kog pahinungod para sa katilingban. Ana man na, responsable ka ba? Karon tanawa mga babae, panguyaban, inigsugot, tukhangon dayon, di ra ba pakaslan? Pero sa una, unsay pamaagis mga ulitaw, mamay usa. Mamay, musaad usa, nga ako ning buhaton tanan, inighuman, pwede na ka muduol sa imong sinayuran. Ana, pero karon, wapay sayod, borot na. Inigsayod, wa na, lusbad na. Ana. Kay wa may pagrespeto, muna ibalik nato. Let us go back to the basic. Ana. Nasa tayo mga moderno, pero suwaya na nato. Tudluan na to mga batanon. Karon, inigsayaw sa diskuhan, halalayat, layat-layat, layat-layat. Ang sa una kanang baile, maglingkod ang babae, duulon sa laki hangyon. Pwede ta mo sayaw? Gunitan pang kamot. Ana nga to. Karon, damag, bisag kinsa. Damag. Gunitan yun. Ana, respetuhan ba? Ay, kaning ato mga tiwasunon, kusog kaning mamaylis una. Bailirina ni, tanaw na to, mobaili pa ba ni Perwa na sa mukuha ni nila tingali. Sige na.